Mag-igib kami ng tubig. YouTube yung. Mag-igib ng tubig, mag-igib. Galang-galangan. Kararang magkabaw nito. Yung asag na kahuyan, ala. Kasi mo. Ano, kaskabaw yung. Kami natubangan ni mo. Yaragot. A few moments later. Merlin! Hey, Kabart. Good morning. Ah. Yeah. Gada. Hi, mga Kabart. Good morning. Lakad-lakad kami dito. Okay, probinsya. Dito rin ang mga ito. Pasada. Bukan mi. Mga lusog tubig. Para inom. Magigib ng tubig. Iti. Muni bukid. Bukid. Yun. Napakayot tubig. Ay, bumbang gagapon. Ba din lubugan kita plik dagkuan. Kanang basak. Nilanong ba? Ano di magkausanan yung? Unsa puri dayong? Unsa man na may bulo lagi o di ba diyan tumagas dito? Nya gibalhin diha? Mau tu yang mong kuanan kausanan. Tuh. Tubig. To si Merlin. Bomba. Saan yung oh? Ano po sila manang sali arihan? Ha? Oh, ganinam lagi kay saan yung kaguin mo? Ano na lang siya pangita itong wadihan. Naibudo ka ng puti! Puti si babaw, budo!
Nagugos si Bobo Marlin. Bobo ba? Mana nagugos? Mana lagi? Muni kargahan kormata. Kani, ani may magtimba og tubig. Kinimdagan ng kabawa yung. Tinaw lagi lang tubig ani oh. Iban lubog, daplin man tagbasak. Ha? Sikin sa'yo mga usan na yung. Di mo sukog tiya. Kinsa mo itong ilasayas yung maon ni sa una, dili? Ah. Bag-o pa dahil eh. Kaya nung diri pa man ulit ka ng usan ni sa una. Nalatay dagang video ani download na eh. Dito ang problema ni na memory full lang. Ako sang cellphone ha na ani mo ha. Ako rang gida kay memory full ba ipuli na ko ari. Mo ni diri ang kausanan og tubig kato. Adto gagikan ang tubig dito. Doon ang galing ang tubig. O niya patungo dito. Mani dire. No. Pwede ra gud ta maginahinay, di kita mugukod sa kurmata. Musunod ra ta maapas raman. Iya ini bomba daghan to. A few moments later. Pahuay may ari kay init. Sapo, okay, wala yun. Pili ko. Narang yun. Isulot ha? Tabon mo ba? Abot na! Dara, abot na! Abot na may!
say. Goodbye. Yabot na mi. Bye-bye. Goodbye mga ka-Berks. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye.